Laing kaso na sa batok kang Cebu City Mayor Raymond Alvin Garcia ang gidusok ngadto sa Office of the Ombudsman ni 𝗠𝗏𝗞𝗘𝗟 Rama, Legal Counsel ug anak ni kanhi Mayor Mike Rama. Dugang nga kasong grave misconduct ug dishonesty ang atubangon karon ni Garcia, human matud pa illegal ang iyang paglingkod isip mayor sa dakbayan sa Cebu. Gani nakalatid sa dokumento nga nalakip si DILG 7 Regional Director Leocadio Trovella kinsa nag-administer sa oath-taking ni Garcia ang gikasuhan sab sa susamang reklamo. Kinsa mo'y kining rightfully holding office as mayor, legitimate mayor of Cebu City. Ang itubag pirmi ni FM na ako mayor, ayaw mo yung itubag pirmi na ay legal protocols na i-follow and then he was only following orders. After all our diligence and confirmation and verification, wala may permanent vacancy. Saysay ni Garcia nga sagol pamulitika ang maong mga reklamo ug dugang paniya nga tungod sa nagkaduol nga piniliay, mitumaw na ang patong-patong nga mga reklamo batok niya. Anak masagog mayor sa una. Kunya og naay mga negatibo nga mahitabo sa akong amahan, utro masadang masakitan. And that's why I understand where 𝗠𝗏𝗞𝗘𝗟 Rama is coming from. Nasakitan siya sa nahitabo sa iyang amahan. Pero ang ako tingaling mensahe is that dili to na sa anak ko na ingon ani ang iyang amahan. The former mayor nga si Mike Rama, dito ni sa anak ko. I am only an innocent bystander here. Apan asoy ni Garcia nga nagpabiling ligon ang ilang pagpanaghigalaay ni Mike Rama ug wala siya'y kalambigitan sa mga nahitabo kang Rama. It has not affected. The friendship is not over. It's still there, I mean, the friendship will be gone kung guilty ka. No? Kung nako'y sa ni mo o ikaw na isa nako, tingali na ay block, no, na ay barrier, na ay boundary. But sa ako sa niya. 'Di ba? Wagi ko sa niya. All of these things that are happening is not because of me. It's because of his action. So, wagi ko sa. Kini si Queenie Joligon alang sa MyTV Cebu.